Mga idol, balik na po vlog mga idol. Kani mga idol, kuha na ka ni idol. Mo na ka ni hang i-upload ron mga idol nga bukbang kog pakwan mga idol. Bahalag pinangadto ni pakwan na basta kay di kawa kinawat. Ngadto ko sang amigo idol gitagaan ko. Arang puha idol oh. Mo ni saktong pakwan idol. Aram nami ang di idol. Puwa na puwa. Ya idol oh. Ang ipadaw idol oh. Di ba na masakpan idol kay birahon mas. Birahon man idol di man ipaghana idol, no? Ano ba? Ang itutok sa kamera pakwan idol ha. Ipadaw sang baba. Dili gyud ka na idol. Sa man na idol nga makaon ng pakwan idol. Hinatag ra ben taon ni. Ating gintanga ay. Aral mo arat tam isa ra pa. Ate idol, hindi man hamakan idol kay ipala sa basang baba na. Unsa man ni idol oy? Ipahirapan mo ko idol. Kini idol ipakaon ako ni idol. Ay sa pila ka minuto idol? 2 minutes. Ang pakwan sa mas color sa pindutanan sa kong cellphone og isip puwa puwa ang pakwan. O shout out sa amigong vlogger sa taga Indonesia nga si kuan Risapik og si Pinghasil. Shout out ninyo diha. Ating lamian natin ikaw na idol, di man makaon ang idol. Di makaon na idol oy. Lisod. Ang tanya itu.